Base sa pag-asa, ning buwan sa Mayo nato masinati ang peak sa kainit nga dala sa El Nino. Si Sonny nga usa ka habal-habal driver, mipadayag nga nagkadaiyang sakit sa panglawas ang iyang nasinati tungod sa kainit. Kuhan nga, laban sa ma'am. O niya, sakit sa tutunlan, uhaw, o niya, makadaog, hilanat. Pila sab ka oras nga nabuwad sa init ang traffic enforcer nga si Heidi. Struggling jud kay tanan, labi na nga kung mo kuan mo kanang mo traffic daghan ang bulog sa sakyanan, pilit jud na mo nga mo patunga or mo man. Nagkanayon si Dr. Subay Blanco sa Department of Health Central Visayas Center for Health Development nga kinahanglan mas magmabinantayo ng atong mga kaigsuonang sugbuanon nga ang panginabuhian nakaingon nga sila nabuwad sa init sa adlaw. More extreme caution with those occupation na nabibilad sa araw ng matagal. So our construction workers, our drivers, our motorcycle drivers, and yung mga trabaho na exposed to the sun should also be extremely careful as well. Dugang sab niya nga tungod anaan na sa extreme caution ang kainit nga atong nasinati dinhi sa Central Visayas nga moabot sa 37 ngadto sa 41 degrees Celsius ang heat index, posibleng makasinati og muscle cramps, heat exhaustion, sunstroke ug heat stroke. Dugang sa Department of Health nga usa sab sa posibleng makatrigger og heat stroke ang hypertension. Gani pahimangno sa Regional Director sa DOH Central Visayas nga kun mamahimo limitahan ang sun exposure, magsulob og panagang sa kainit o gani mas maayo nga moinom og ilimnon nga dunay sagol nga electrolytes. Dili lang kay purely tubig, kay kung purely tubig mo ra gyapon. Nagyapon kay electrolyte imbalance kung sige lang tubig. Kaya ang ato bayang sweat naman ay electrolytes kauban. So dapat ang imong sang intake na sa electrolyte. This is only for prolonged exposure. Pero kung gamay lang, pwede na inom tubig. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.